Ikatulong nga gitayog og kusog nga linog ang lungsod sa Bayabas, Surigao del Sur kagahapon. Ani ang report. Sa gipagula nga advisory sa PHIVOLCS, unang mitayog ang magnitude 5.6 nga linog, 67 kilometers northeast sa Bayabas, Surigao del Sur, 6:24 Domingo sa gabii. Nasinati ang intensity 4 sa mga lungsod sa Bayabas, Cantilan, Carmen ug Tandag City sa Surigao del Sur, intensity 3 sa Bislig City, Marihatag, Carrascal ug Lanuza sa Surigao del Sur gihapon ug Bayugan City, Rosario ug San Agustin sa Agusan del Sur. Human sa halos usa ka oras o 7:22 sa gabii, nasinati na sabang kusog nga linog nga miabot sa magnitude 5.4 sa 77 kilometers northeast gihapon sa lungsod sa Bayabas. Nabati ang intensity 4 sa Cantilan, Surigao del Sur ug intensity 3 sa Bayabas, Surigao del Sur ug Rosario, Agusan del Sur. Ug ikatulo, nahitabo 11:29 sa gabii nga miabot sa magnitude 5.5. Nasinati kini 56 kilometers northeast sa Bayabas, Surigao del Sur. Intensity 4 ang nasinati sa Bayabas ug Lanuza sa Surigao del Sur. Intensity 3 sa Caguait, Carrascal ug Madrid sa Surigao del Sur ug intensity 2 sa Carmen, Surigao del Sur. Tectonic ang origin sa tanang linog ug miabot sa kapin 20 ang nasinating aftershocks. Hinuon sumala ni Geraldine Gibaw, ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer sa lungsod sa Bayabas, walay natala nga nadanyos atol sa ilang gihimong assessment sa 7 ka barangay sa lungsod. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.